Hugot ang pahimangno sa mga otoridad nga dili gihapon maagian ang Kapalong Valencia Talaingod Road sa Barangay Kalagangan sa San Fernando, Bukidnon human midahili ang yuta sa lugar. Kinuman nga pipila ka mga motorista ang namugos og agi bisan pa man nga delikado ang dalan. Ani report. Nagpahinumdum karon ang DPWH Region 10 ngadto sa tanang motorista nga gibawal pa ang pag-agi sa Kapalong Valencia Talaingod Road sa sitio Balakayo, Barangay Kalagangan sa San Fernando, Bukidnon. Human ang nahitabong landslide sa lugar niadtong Hulyo 6 ning tuiga. Nabantayan manggod nga dunay mga motorista nga mipugos sa pag-agi sa mong dalan bisan pa man nga gibawal kini tungod kay dili matag na ang pagdahili sa yuta. Dugang sa ahensya, musubay lang sa mga abiso nga ilang ipagawas. Katong existing dalan or passage nga gibuhat to siya exclusively para lang sa ato ang ongoing nga clearing operations and dili siya para agianan sa ato ang publiko. Halos mag-usa ka bulan na human ang pagdahili sa lugar. Apan padayon gyapon ang clearing operation nga ginahimo sa DPWH 10 tungod sa sagunson nga pagdahili sa yuta. Hinoon, kumpleto na matud pa sila sa mga ekipo aron mapadali ang clearing operations. Apan, gilaumang muabot pa kini sa kapin usa ka bulan, depende sa dagan sa panahon. Na magririsgo sa landslide, erosion, kada kabkab nila kay sa unahan na napoy mag landslide so nga na bitaw so tungod sa kining weather nato mo na siya ang hinungdan nga dili gyud ga kausad ang ato ang clearing operations didto. Girekomenda nga alternatibong ruta ang Maramag Carmen Cabacan Digos Road o ang Davao Bukidnon Davao Road Campo 1 section alang sa light vehicles. Cyril Chavez, One Mindanao.